Matats, ato sa liguan kay namugutay dunggo kini nga bangka oh. Bali ang partial ani is 500. So ang banyera ana na nasa mga 18. Mga lupoy to matats. Ato sa kaon, atong tanawon kung unsa pa kadaghan ang nabilin dito ug unsa ka gwapa. Arnold lakon ma. Stroke. Balik man siya. Og ako nang gilangoy no, kung dili mo gud nato na ilangoy niya, dili butang sa sulupin, mga usik man gud na, mo na nakabalot na sa sulupin kay pino nga isda na siya. Pagkahuman dawato na dito sa akong kauban, og kini ang nabilin mao ni ang last nga ihatag sa amoa. Rats, mo na gihatag matats oh. Ato na ni baligya matats, ibay-ibay man ni. Yan na pa amigo na to nangayo. Kaya ato gamay matats. Ana lang pud makapaksiyo pud sa matats. Right. Oh. Amo sa ni baligya matats, ibay-ibay man ni. Pero magkuha tag paksiyon na ni matats kay perti tami isa paksiyon ni. Hindi mo ganaman paksiyon ni matats, on. Joke lang matats. 700. 750 na ka, yung trend. Taiwan. Tara na itong halin matats oh. Ang atong isda 26 kilos, nya tag 20 city ang kilo. Mo tong tag 20 city lang kay gagmay man gud tong alupoy. Di ta pwede mag pamahal ato kay dali na to sa madaot. Di to pwede magabihan kay mga burito dayon mo tong barato. So pag gumanan mo gabo mga tats, siyempre na maligya naman ta, kargahan po na mog ice ang bangka. Dara to mga ice mga tats. Bali siyam ka bulukin niya to ikarga karon. No, turang bangka oh. Na pag guman mo gagabo ako, di karga mo gud nimo ni. Package na ni siya, wala ni suhol. Nahuman naman tag karga og ice mga tats, mo adto na punta sa pikas kay mga itag sudanon didto kay nay mga lami nga sudan didto. Kani akong gidol mga tats, lahi po di sila. So mga kampi man ako ni, ato ni pangayon og sudanon. Kaya naghabuwa man sila. Mga burot na ila, burot, tulay, karaw, budburon. Lahi po sila nga brands. Oh. Mga ayot ang sudanon kay kampi ni tanan. Ay, wala na isa na? Mga ayot ang sudanon. Ay, salamat, may grasya. Ting. Pila ka buok lang diya, Ting. Bisag unsa. Oy, salamat. Bye-bye lang gud oy. Oy. Ah! Mga tats, nakagrasya jud ta. Oh. Nakasudan jud ta mga tats, sinatag sa to mga amigong buotan. Ha? Mga tats. Mo tinadakpan gani mga tats oh. Katong gipangayo bitan ako ganiya, nakita man niyo di ba? Katulo pa yung mga tats, ako tong gipanghatag, kay daghan na maguglupoy ko dira, magdasok lang sa rep mga tats. So, kini man gud lami ni kilawon kini. Muda ko ni mo na kita og barilis. Mo ni pakan mga tats. Siyempre na mga burot mga tats oh. Lami kini priton kay ganiha rin kadlaw na kuha. So mo ni akong gipangayo dito na, mo ni akong tuyo dito kay mga kampi man ako dito. Unya ako sa nikilawon. Mula sa itong pakita ako sa inyo. Salamat sa nagtanaw ha. Thanks.